Masuso nga napalgang gison sa usa ka igubang kung gibitay sa handle sa usa ka motorsiklo nga nagparking daplin sa kalsada sa poblasyon Lapu-Lapu City. Girakda nang ihatod sa usa ka foster care facility karong adlaw. Samtang padayon usab ang pagsubay sa posibleng inahan sa masuso. Siloan meron din na adunay update kabahin ini. May Lan na kumpleto na ang mga dokumento sa naasoy masuso ug ning mga orasa padung na ang taga CSWD sa foster care facility dala ang naasoy masuso. Gihatagan na usab nila kini og pangan nga Bravery Pulgo. Bravery tungod sa kaisog nga iyang gipakita nga naka-survive siya taliwa sa nahitabo kaniya ug ang gidani nga apelyido nga Pulgo mo ang apelyido sa social worker nga nag-atiman kaniya nga si Roxanne Pulgo. Nahumana ni Baby Bravery Pulgo ang iya mga antibiotics ug nagsugod din siya pag-inom og formula milk. Ang kaniadtong 2 kilos lang nga masuso dihang napalgan karon inanay nang naunod-unuran. Way puas usab ang pag-abot-abot sa mga donasyon. Mato ni Jonard Abalos, pangu sa CSWD Lapu-Lapu City nga karong adlaw na gikatakdang dadon sa foster care facility si Baby Bravery Pulgo. Sila na mangita og foster parent sa bata. So, na sila pool of foster parent nga pwede nilang kahatagan sa bata. Ang monitoring anak sila na pod. Nagkadaghan na usab ang nagpakita og interest nga musagop sa naasoy masuso, lakip na ang pamilya sa nanag-iya sa establishmento, di nagpark ang motorsiklo ug nakita ng masuso. Taas pa siya proseso, no? They have to undergo seminar, no? So, na-office kita ang DSWD who handles kaning adoption nila, no? Called Traco. So, pwede sa mo adi sa mua, no? Mo coordinate sa mua din. Kami na po na mo coordinate dito sa DSWD. Padayong gisubay sa Women and Children Protection Desk sa Police Station 3 ang mga establishmento nga posibleng may CCTV aron makakuha og mas klarong hitsura sa babayeng gikonsiderar karon nga person of interest human makit-i nga nagpaduol sa motorsiklo ug daw may gitabunan sa iyang payong. Pipila ka gutlo sa wa pa makiti ang masuso. Nakig-alayon usab karon ang CSWD Lapu-Lapu City sa mga health center sama sa barangay poblasyon aron masubay ang mga babaeng nagpa-prenatal nga posibleng mga nakay na sa buwan sa Agosto. Amo ang level ma'am diri sa opisina sa CSWD i-exhaust pod na mo tanan na efforts to locate the mother kay maabot man gud ang point na modako man gud na ang bata ma'am no. So mangita gid na siya og asa siya gikan. Kinsa iyahang ginikanan nganong nahitabuan ni sa iyaha. Lan sa record sa barangay poblasyon, wala pa manganak ang duha ka mga babaeng nagsabak nga gipanglantawang mga nakay karong buwana. Busa posibleng tagalaing barangay ang inahan sa naasoy masuso ug kana karon ang padayong gisubay sa taga CSWD. Lan? Okay, daghang salamat Luan May Rondina.